atong suwayan o paminaw kung madungog ba ang dito sa ubos eskwelahan o nga kanang mukanta og Karkar City hymn. Ito aman. Ano na? Korang. Ang lada kita ay. Ano na atop na dako. Kanang atop. Ano lang covered court sa Muwag Elementary School. Ang kanta na. Mat madungog ba ka? Kasi may di malipay ana. Uy, ang kaliwa. Asla dia atop kana. Uy, anan. Madungog buka ni. Musukaranan sa pagbugtaw sa kalambuan. Abong ampingan. Thank you.